Crime of passion mao kini ang motibong ginuntan sa kapulisan sa pagpatay sa 14 anyos nga si Tessa Mariigay sa Dakbayan sa Danao kan sa lawas gisulod sa septic tank. Samtang ang security guard nga suspect miditali sa krimen ngayang nahimo batok sa biktima. Ani ang report. Gipresentar sa Police Regional Office 7 ang suspect nga si JC Medicilio, kauban ang mga abogado sa Public Attorney's Office. Gibasa ni Police Brigadier General Dibold Senas ang extrajudicial confession sa suspect. The suspect still manifested to continue in giving his testimony in relation to the crime he committed last April 5, 2019 inside the guardhouse and within the premises of the Cogon Cruz Integrated School. Gipakita usab ang video presentation sa gipahigayong reenactment sa krimen gikan sa sirugdanan hangtod na sa pagpatay kang Tessa Mariigay sulod sa guardhouse gamit ang kutsilyo pinaagi sa pagdunggab makadaghang higayon. Hangtod gibutang kini sa septic tank. Human sa krimen, misibat si Medicilio ngadto sa tabuelan diin siya nagtago siya mga kadugo. Nasikop siya sa mga otoridad kinsa malinaw na usab nga mitahan. Suma sa suspek nga nagbasol siya sa iyahang gihimo kay niadtong higayuna, hilabihan ang iyang kalagot sa biktima. Gitugan ini nga siya ang gahatagan og suporta sama sa kwarta ug bugas sa pamilya sa biktima. Gidasunan usab kini sa igsuon sa biktima. Lagot ko siya kaman sir. Sighagad mo kunyag patay. Kalagot kasi ang amahan ni Tessa. Yes sir. Ano ka bata man ni ba? Siya may ingat sa eskwelahan. Kutsilyo man sir. Anong sa Pagdunggab na ako. Isa nagbuhat sa ingon JC karo sa Ako ra sir. Gipanghimakak sa suspek nga doon na siya relasyon sa 14 anyos nga dalagita. Apan sa nakuhang impormasyon sa kapulisan, nagsilos si Medicilio sa usa ka batan-on nga nanguyab kang igay. Posible kunong obses ang suspek ngadto sa biktima nga una niyang giupawan tungod kuno kay laagan kini. Of course, we could say na obsession kasi nga prior incident, 5 years niyang nagigitabangan ng ana tapos gikalbo gani niya. And we believe we are looking na katong si Tessa na ay uyab pod na 14 years old. Iya ko nung uyab gibaharan sa daw ni GC. Niadto daw na si GC dito sa kuan. Pero wa siya kay ba ako manghud niya. Nagsunod daw ni si GC ni Tessa. Niya na din si GC nga. At yun sa daw niya ang uyab ni Tessa. Kutob na lang sa pagmahay ug pagpangayog pasaylo si Medicilio ngadto sa pamilya ni Igay. Gani dihang gidala na siya unta sa gawas nakahilak ang suspek sa iyang pagbasol sa nahimong krimen. Apan dili madawat sa pamilya ni Igay ang iyang nabuhat. Patay man niya akong manghud. Patay sa unta siya. Kanya naman siya nga. Ug mapatay niya akong manghud ug akong papa, maghikog daw siya. sabot sa imong pagkita. Yes. Dito lang. Thank you for the Samtang iginagda ipahiling sa mga doktor ang estado sa pangutok sa suspitsado. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.